pagtiha mo adto. Palit ra matangag kanton sa pikas. Wala gyud angay, murag iring song kabang. Sus ka mabukas yung short eh. Nakita pa siyang kigol. May bagtak nga murag. Ay na lang. Nakita pa siyang cleavage. Yung boring wanahalin. Hala, tinuod yun ang chismis. Natiguang niyang uyan. Kalain, uy, mura mag iyang lulo. Sa pod ka ilang tawagan, no? B or mahal? Yaks, kahilas ba? Praktika na lang yun guro ang babae. Dako pod guro kinatagan ang tiguang. Kahilas yun tan-aon, uy. May pa-holding hands pa. Gabi forever, uy, magbuwag, ragyapon mo. Nilabay na puting piling dunya. Sus, yun ay perting daghan naman akot kada adlaw. Ang right ra. Nay 5-6 arawan, toko, Bombay. Napay kining sina. So, pilingon kaayo. Hala, tinuoy yun ang ingon nila. Nga naburusan siya. Idako naman ang tiyan. Mataa pa, uy. Maula gina kay pisko lang sa ginikanan, pero tuaman sa balay sa iyang classmate kay kunuhay na group project. Lumang style na yan, uy. Muna na, resulta. Lupa sinitambok lang po na siya, uy. Bil-bil lang. Pero hindi ako ang batang. Oops. Hindi maggalit. May gani kayo ko nakitaan.